Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, labi na diri sa Bohol ni ako mahimutang sa Panglao sa lang edisyon sa atong programa karong hapon, panahom dayong kilom-kilom. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og Bohol ug Subo. Ang bugkos sa Subo ug Bohol atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Unsay relasyon sa duha ka isla sa Subo ug sa Bohol sa pagsukol sa mga Hapones. Sa nangagi manghigayon sa itong programa, ato nang gituki ang kaisog sa mga Subuanon batok sa mga Hapones. Karong hapuna, kay niyang ko mahimutang sa Panglao, atong i-highlight ang resistance sa mga Bulanon batok sa mga Hapones. Ang Japanese Imperial Army, siyang pag-atake sa dakong bahin sa Asia ug Pasifiko sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Human niya atakiha ang Pearl Harbor sa Estados Unidos. Wa mag-usik sa panahon, iya dayong gitarget ang Pilipinas. Iyang giigo ang Subo. Ang Bohol, dili sama ka significant sa Subo. Kung imo tan-awon ang mapa sa Pilipinas, militarily speaking, sa military strategy, dili ingon ana ka vital o ka strategic ang location sa Bohol. Dili dako ang pantalan sa Bohol, dili sentro ang Bohol sa Kabisayan o sa Mindanao. Lahi sa Subo nga mao inahimutangan sa labing dako nga pantalan. Ang Subo nga duna sa tungpahanan. Duna man tay airport ni adto sa Lahug. Na mo'y usas ng kapadani pag-ayo sa mga Hapones. Itong ilag yung dayong giilog ang Subo. Pero wa pa sa ilua sa mga Hapones ang Bohol. Ilas ang giilog ang Bohol, ilas ang gihasi ang Bohol, sama sa ilang papanghasi sa Subo. Pero usas mga rason nganong gihasi sa mga Hapones ang Bohol, kay ang Bohol mo'y nahimong dangpanan sa mga Subuanon. Sa Subuanon mga pamilya na nalisang sa pag-atake sa mga Hapones, daghan kay mga Subuanon ang nidangop dinhi sa Bohol. In fact, ang tag-iya ining Blue-Water Panglao na mo'y among nahimutangan ni Iris karong hapuna, si Anhing Consul Arcadio Dodong Alegrado, iya kong giasuyan nga doon naman sila yuta sa Sagbayan at itong ikaduhang gubat sa kalibutan. Pag ulbog yun sa gubat, ang iyang inahan ni Danila tibok pamilya diri sa Bohol. Diha sila modangop sa Sagbayan sa Bohol. Of course, gihasi gihapon sila, wa sila hingpit makalikay gikan sa pagpanghasi, pero mas matud ni Consul Dodong Alegrado, mas luwas ang Bohol kaysa Subo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Laing inilang Subuanon si Anhing Dr. Jose Serdudong Gulyas ni aso isab nako na sila sa iyang igsuon nga si Eddie Gul, si kanhi kongresista Eduardo Gulyas, ang ilang tibok pamilya, uban sa ilang mga ginikanan diri mo dangup sa Bohol. Kay giisip sa nila nga mas luwas ang Bohol kaysa Subo sa dihang nang hasi na pag-ayo ang mga Hapones. Mao ba ito'y tuyo sa mga Hapones nganong gihasi sa nila ang Bohol kay dinhi magmutago ang mga Subuanon. Gawas sa mga Subuanon, ilang mga Subuanon nitago sa dinhi ang labing dagko nga mga negosyante sa Subo. Kay bawo mga negosyante masili targeton sa mga Hapones ang Bohol. Mo'y gihimo sa nila nga taguanan sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Pero dunay mas lawom nga hinungdan nganong gidumtan sa mga Hapones ang Bohol. Kay ang Bohol dili lang nahimong taguanan ni tabang pagtago sa labing inila nga mga leader sa mga Subuanong ni sukol sa mga Hapones. Labi minus tulo, upat ka Subuanon nga ni sukol gyud sa mga Hapones. Ang dinhi nagtago sa Bohol, wa gyud sila makit-i sa mga Hapones dinhi sa Bohol kay gitaguan sila sa mga Bulanon. Upara nako, pag-ura man talagisgot atong panahon sa mga Katsila, giun sa tapag divide and rule sa mga Katsila, na sa rebellion ni Daguhoy, sa rebellion ni Tamblot diri sa Bohol, mga Subuanong sundao mo gamit sa mga Katsila aron sa paggukod sa Bulanon nga mga rebelde. Dako na kayong improvement na hitabo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Finally, nakarealize ang mga Subuanon o mga Bulanon nga mga aliado sila, nga mahimo sila magtinabangay batok sa mga langyaw.
ug mo'y gihimo sa mga bulanon sila pagtago sa mga Subuanon nga ipangita sa mga Hapones sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Kanindot no kun ma-institutionalize naman ni nato nga imbis mag-iya-iya ta sa nagkalilain nga mga rehiyon, inay atong tan-awon ang atong politikanhon nga mga utlanan, isip mga probinsya, isip mga isla, atong tan-awon ang kulor sa atong panit, atong tan-awon ang atong kumun nga tradisyon, ang atong gisaw-an nga kasaysayan, ang bugkos sa atong kultura, sa atong lingwahe, sa atong gigikanan, ang commonality sa atong katiguangan. Aron wa na gyud makabuak na to. Wa nay makabuwang na to. Wa nay makaunay. Mag-unay ang mga Subuanon, mga Bulanon, mga Litenyo, mga Negrense, mga Pilipinon. Ato na isipon ang atong kaugalingon, isip usa ka nasod ug isip usa ka katawhan. Sa dihang ni-surrender ang Sugbo sa mga Hapones. Una mang ni-surrender ang Sugbo sa mga Hapones sa sayong bahin sa 1942. Pagsugod yun sa ikaduhang gubat, pagsugod pag-atake sa mga Hapones din sa Pilipinas. Ang mga sundaong Hapones ni anhi dayon sa Bohol. Wa sila manglangay. Ang una nilang gidungguan sa mga sundaong Hapones din sa Bohol, mao ang mga lungsod nga atbang kaayo sa Sugbo. O ang duha ka lungsod nga kinadul-an sa Sugbo, mao ang Hitafe o ang Inabanga. Ang Hitafe gibombardiyuhan sa mga Hapones aron pag-andam sa ilang pag-okupar, samtang ang Inabanga, daghan makay kalasangan ang Inabanga nitong kikiyo na wa sama kag dili sama kag gusbat sa Hitafe. Ug ang Inabanga tungod sa kadaghan siya mga taguanan, mo'y gihimot taguanan sa mga Subuanon ug sa labing dagko nga mga negosyante sa Subo. Sa unang mga semana sa gubat, ang mga Hapones wa kay magtagad sa Inabanga. Dito sila sa Hitafe ug sa bambahin sa Bohol. Moto ang mga Subuanon, ang mga Bulanon nga nagtago sa kalasangan sa Inabanga, nakabantay murag wa man magtagad ang Bohol. So ni inanay sila gawas gikan sa ilang mga taguanan, nibalik sila dito sa ilang mga Pinoy-anan sa poblasyon sa Inabanga. Ang ilang kanhi mga lugar nga gipuy-an, ni kumpiyansa ba sila? Sus, ni kalit bitaw nagbalik ang mga Hapones, nga parte na bangisa sa mga Hapones. Gipaggapos ang mga leader sa Inabanga, gipang bayonita ang uban. Ang rason kay na hibaw-an sa mga Hapones nga ang Inabanga gihimong taguanan sa labing inila nga mga leader sa mga gerilya sa Subo. Usa sa nahibaw-as mga Hapones nga nagtago sa Inabanga, mao ang gobernador sa Subo nga si Hilario Dodong Abiliana. Ato na nailhan si Dodong Abiliana sa nangaginato nga mga pagsugid. Diri siya sinabanga tinuod ng tago. Nag-una dinhi ang iyang pamilya. Ang gikasukan pag-ayos sa mga Hapones, kaya ang mga Bulanon wa gyud motugan. Hain magtago sa Abiliana, hinunuang gitaguan sa mga Bulanon si Abiliana. So, muna talaga sa bugkos sa mga Subuanon o sa mga Bulanon, nag-unay tas panahon sa mga Katsila, pero panahon sa mga Hapon, naghiusa, nagtinabangay ang taga-Subo o taga-Bohol, pagsukol sa kapintas sa mga Hapones. So, hasi pag-ayos mga Hapones ang mga Bulanon sa Inabanga. Gipatawag sa mga Hapones ang tanang mga leader sa lungsod sa Inabanga, ilang gipakuratan og meeting, ilang gipanggapos sa ilang mga Pinoy-anan, gipangbitay pipila ka metro gikan sa Saug, samtang diha sila bitaya sa may mga eskwelahan na mao'y giokupahan sa mga Hapones. Wa sila hatagig pagkaon, wa sila paimna og tubig sud sa pila ka adlaw. Napadayon silang gibunalan og baseball bat tan-aw raon sa kabangis ang mga Hapones. Kay nagsigi og pangimbestigar ang mga Hapones, hain tagui sa taga Inabanga silang Cebu Governor Hilario Dodong Abiliana, ang kongresista sa Subo nga si Pedro Lopez, kanang gipasilungan sa Dan P. Lopez, sumpay sa Colon o Guzmania Boulevard padungan to sa
Daan Borromeo, diha sa downtown area sa Cebu City, o nahibaw-an sab sa mga Hapones diha sab sa Inabanga magtago ang bantugang mayor sa Dalaguete na si Jose Almagro. Ang nahibaw as mga Hapones, tuwa sila taguis kalasangan sa Inabanga. Wa man sila kalibutan unsa o pagtultol ang kalasangan sa Inabanga, motong ang mga leader sa Inabanga mo ilang gi-pressure. Posible, way kalibutan ang mga leader sa Inabanga, hain mahimutang silang Abiliana, si Almagro, si Lopez, diri sa Bohol, or nitabang silang tago sa mga leader in town sa Subo nga gipangita, pero dili dakpan sa mga Hapones. Kasagaran in town sa mga leader sa Inabanga, kay wa may nahatag nga kasayuran ngadto sa mga Hapones, gipamatay sa mga Hapones. Ang ila in town mga asawa, gipanglugos. Ilang mga anak nga babae, gipanamastamasan sa mga Hapones. Nagpasiugda ang mga Hapones og patrolya, mga sundawong Hapones o katong mga undercover nga mga Pilipino, mao na to mga collaborators tabang sa mga Hapones pag pangita sa mga leader sa mga gerilya sa Bohol o sa Subo. Ilang gisuhid ang tanang mga posibleng taguanan sa kalasangan sa Inabanga o kasilingan ng mga lungsod sa Bohol. Pero kay wa man gyud sila nakitaan, wa man gyud nila madakpi si Hilario Abiliana, si Pedro Lopez, si Jose Almagro, o ubang mga Subuanon nga ilang gipangita, gipamatay nila ang tanang nabalibad. Ang tanang wa mohatag og tukma nga kasayuran. Ang kababayan ilang gipanglugos as kang bagisa sa mga Hapones nga nianhi sa Bohol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Na ang mga Bulanon sa sinugdanan naghinanaw lang. Kaya para sa mga Bulanon, wa man milabot sa gubat. Di man may pareha sa Subo nga nisukol yung mga Hapones. Diri sa Bohol, malinawon man nagpuyo ang mga Bulanon. Pero pagkakitas mga Bulanon ng ilang kaliwat, gipamatay, gipang bayonita, ang ilang kababayan gipang lugos, ang ilang mga asawa o mga anak gipanamastamasan, ani tukar ang kaisog sa mga Bulanon. So maning panultihon sa itong katigwangan, pusukol man ganing bugha, unsa pagkaang ubang mga tao. Unsa pagkaan tao na dunay kaisog, dunay kaligdong. So nagsugod ang mga Bulanon pag-organisar sa ilang kaugalingon. Para sa mga Bulanon magpatara ta ini, pahimuslan ta magpatuyang ni mga Hapones, sukol ang mga Bulanon. Nag-organisar sila sa ilang kaugalingon, naghipo sila og mga armas, nagsugod na sila pagsukol sa mga Hapones. Sa lungsod sa Gindulman, sa Bohol, ang labing unang armadong mga Bulanon na organisar ni Esteban Bernido. Si Bernido mo'y giila sa mga Amerikanon nga labing una nakatukod sa Bohol Area Command. Og isip pasidungog sa mga Bulanon sa kaisog ining Esteban Bernido, pagkahumana sa gubat gipili siya nga gobernador sa Bohol. So imong subayon ang kasaysayan sa Bohol, usas mga gobernador si Esteban Bernido. Samtang sa lungsod sa Talibon sa Bohol, na mao'y Pinoy-anan ni Presidente Carlos Garcia, ang labing una, and hopefully masundan pa, nga Bulanong presidente sa Republika sa Pilipinas, senador si Carlos Garcia ni atong higayuna. So gihunting sab siya sa mga Hapones. Sakop biya siya sa Senado. July 4, 1942, niabot ang mga Hapones dito sa lungsod sa Talibon. Ang ilang misyon, pagdakop ni Carlos Garcia ug ang iyang pamilya. Pero nakabantay na si Carlos Garcia nga umaabot ang mga Hapones, nakasibat na siya padong sa atong silingang lalawigan sa Leyte. Wa siya maabti, wa siya madakpi sa mga Hapones. Ug lain ni ebidensya, gawas sa Subo ug sa Bohol hastang Leyte. Nakaila na nga magtinabangay ta. Dili ta managlahi, dili ta magunay, dili ta magtinulisukay, nagtinabangay. So si Carlos Garcia, kuyaw mang Subo, natultulan ang iyang Pinoy-anan dito sa Talibon sa Bohol, didangop sa Leyte aron masecure ang mga sakop sa iyang pamilya. Nasuko pag-ayo ang mga Hapones, nga wa nila maabti ang pamilya ni Carlos Garcia, ilang gisunog ang iyang Pinoy-anan ug ilang gitorture ug dayon gipatay ang nahibiling gwardya in town,
ang voluntaryo nga gwardya sa mga Garcia nga si Cesario Avergonzado. Kay si Cesario Avergonzado nilipat sa mga Hapones, gihataga nila og kasayuran ng mga Hapones hain si Carlos Garcia, nasakpas mga Hapones sayop ang kasayuran kay ang gihatag. Ang gusto lang sa intaw ni Cesario Avergonzado nga makalingkawas si Presidente Carlos P. Garcia uban sa mga sakop sa iyang pamilya. Samtang sa lungsod sa Sikatuna, dinigyapon sa probinsya sa Bohol, tungod sa panagsungi sa mga katagdugon sa sitwasyon, sa pag-organisar na sa mga bulanon sa ilang kaugalingon batok sa mga Hapones, doon ay tulo ka nagsunod-sunod nga mga mayor. Atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan, si Katuna Ratia Limoned, doon ay tulo ka sunod-sunod nga mayor. Ang unang mayor mao si Lucio Maghuyop, kinsa napili sa eleksyon na yung gubat sa 1941. Pero sa dihang niabot ang mga Hapones sa 1942, si Maghuyop gidakop sa mga gerilya nga bulanon. So naorganisar na mga Subuanon, gidudahan nila si Maghuyop na tuwa kapustas mga Hapones. So ilang gidakop, ya ilang gipulihan sa iyang vice mayor nga si Galicano Hasmin, isip mo'y bag-ong mayor sa lungsod sa Sikatuna. Na pag-abot sa mga Hapones, di man sa sila ganahan ni Hasmin. Ilas ang gitaktak si Hasmin ug ilang gitudlo si Ponciano Toledo na kanhi mayor sa Sikatuna, isip bag-ong mayor. Susud lang sa pila ka buwan, pagsugod sa ikaduhang gubat sa kalibutan, tulo ang mayor sa lungsod sa Sikatuna. Inana kalahugay, inana usay kalibog ang sitwasyon. Yatong higayuna sa pagsugod sa ikaduhang gubat sa kalibutan diri sa Bohol. Gawas ini, ang lungsod sa Sikatuna malinawon. Wa sila mahiagom og pagpanghasi gikan sa mga Hapones kay nisugot raman nga puli-pulihan ang mga mayor. Og daghan kay mga Subuanon nga dinangop sa lungsod sa Sikatuna. Daghan kay mga bakwit gikasumang mga lungsod nga gihasi sa mga Hapones nga dito malinawon nga nagpuyo sa Sikatuna. Usa sa labing inila nga bakwit dito sa Sikatuna natago sa kasayuras mga Hapones, wa gyud siya makit-is mga Hapones, mao ang batan-on nga Subuanon nga si Mariano Jesus Cuenco. Ang gipasidungan karon sa MJ Cuenco Avenue sa siyudad sa Subo. Gikas Plaza Independencia padung sa Utlanan sa Cebu City o sa Mandawi City ang MJ Cuenco Avenue. Human sa gubat, nahimo siyang senador o ganit natudlo siya nga secretary sa Public Works. Nahimo siyang sakop sa gabinete sa national government sa Pilipinas. So si MJ Cuenco, dari mo nangup sa Bohol, specifically sa lungsod sa Sikatuna. Pero sa lungsod sa Luon, sa Bohol, nabantang ang tinuon nga kaisog sa mga Bulanon. Sa Luon, sa Bohol, natukod ang 10 lig-on na grupo sa mga gerilya ng mga Bulanon. Gipanguluhan ang puwersa sa mga Bulanon ni Vicente Cubero na nagda siyang alias na Kapitan Francisco Salazar. Kaya niadto uso man kay mga alias aron nga malipat ang mga Hapones dili intaw matultulan ang mga sakop sa pamilya. So si Vicente Cubero nag-alias na Captain Francisco Salazar. Ug labihan niya ka isog, labihan niya katakos, ug siya giila nga usa sa labing kamao nga leader sa resistance sa mga Bulanon batok sa mga Hapones. Usa sa labing makasaysayanon ug duguon nga bahin sa pagsukol sa mga Bulanon sa mga Hapones mao ang bantugang ambush o pagbanhig sa Mualong sa Luon. Nahitabo atong September 25, 1942. Maghinauta ang Luon Bohol, wa makalimot ini pitsaha. Si Kapitan Francisco Salazar, nga tinungan Vicente Cubero, kuyog sa ubang mga leader sa mga Bulanon nga nisukol sa mga Hapones, silang Lieutenant Vicente Nunag Jr., Kapitan Graciano Espinueva, Teniente Sales ug Teniente Brigido Sinano mo'y nangu sa armado nga mga Bulanon nga niplano sa pagbanhig dito sa Mualong sa Luon. Ang mga gerilya nipahimutang sa ilang kaugalingon sa ibabaw nga bahin sa daan.
Dunay daan dihos muwalong na ilang nahibawan adto agi dito ang mga puwersang Hapones sa ibabaw nga bahin sa daan nagpahimutang sila. Ang daan padung sa likuon nga bahin sa amihanang kasadpan nga bahin sa Luon. Padung sa baryo sa Sandingan. Nga dunay taytayan, isumpay sa mainland sa Luon ang Sandingan. Dunay taytayan sa una. Sa pagplano nila sa pagpamanhig, nagtuo na kumbinser ang mga Bulanon makabitaha sila sa mas armado, mas maayong pagkabansay-bansay ng mga sundawong Hapones. Tuod man ni agi gyud ang duha ka truck sa mga Hapones sa lugar nga ilang gibanhigan, sa ilang giposisyonan. Giatake dayon sa gipusil dayon sa mga gerilyang Bulanon ang mga Hapones sa pagtungod sa ilang nahimutangan. Puwerteng pinusilay, dilungtad og pila ka oras. Pagka alas 4 sa hapon anang adlaw, September 25, 1942, ay panahunong ang pinusilay. Ang mga Hapones napatyan og 60 sa siyam ka oras nga pinusilay. Ang ilang duha ka trucks hingpit nga nagusbat, natusak-tusak sa mga bala, sa mga gerilya, kay bantang man kayo. Di ba sa ibabaw ang mga gerilya nga nibanhig nila. 27 nila ka mga armas ang nasakmit sa mga gerilya, kalibuan ka mga bala na nakuha sab sa mga Bulanon nga gerilya. Doon na say mga puthaw nga mga helmets ug uban pa nga mga gamit sa gubat na nasakmit sa mga gerilya. In other words, labihan ka madaugot sa maong pagpamanhig sa mga gerilyang Bulanon batok sa mga Hapones. Tungod adto ang kalampusan sa mga Bulanon batok sa mga Hapones, daghan pag-ayo ang mga nagpasakop sa gerilyang sa Bohol. Mga gerilyang Bulanon batok sa mga Hapones. Sud lang sa pila ka semana niabot ang organisasyon og kapin 1,000 ka mga sundao o mga voluntaryo ubos sa liderato ni Kapitan Francisco Salazar kan sa tinod nga ngan Vicente Cubero. Hinatwa makalimtis mga Bulanon si Kapitan Vicente Salazar, Francisco Salazar o Vicente Cubero. Pero si Kapitan Salazar wa in taon makaabot sa kadaugan sa Bohol batok sa mga Hapones. Namatay siya atol sa laing engkwentro uban sa mga Japanese forces sa ubuhan sa Tagbilaran atong Oktubre 22, 1942. Sa ato pa, usa ra ka buwan human silang kadaugan dito sa Luon sa Bohol, namatay si Kapitan Salazar dito sa ubuhan sa Tagbilaran. Ang Japanese occupation sa Bohol formal nga natapos sa 1945 sa dihang ang Allied troops, ang Amerikanong mga sundao uban sa mga Pilipinohon nga mga gerilya, mga Subuanon, mga Litenyo, mga Bulanon, mga Negrense nga mga nialsa batok sa mga Hapones nagbalampuson sa pagpalingkawas sa kabisayan gikan sa mga Hapones. Unang niabot ang puwersa ni General Douglas MacArthur sa kadagatan sa Leyte. Dayon, atong Oktubre 1945, dayon nitaka sila sa kababayunan sa Talisay, sa Sugbo. Ilang napalingkawas ang Sugbo gikan sa mga Hapones ug dayon ang Bohol. Napalingkawas sa nila gikan sa mga Hapones. Pero hilabihan kaduguon sa gubat sa mga Amerikanhon o Pilipinohon nga mga puwersa batok sa katapusang hunat sa mga Hapones sa diri sa probinsya sa Bohol. Gibombardiyuhan ang Japanese garrison sa Tagbilaran. Kapin 200 ka mga sundaong Hapones ang bombardiyuhan sa mga Amerikanhon o sa Pilipinhon nga mga sundao. Hantod na pugos ang mga Hapones sa pag-ikyas sa kabukiran sa Valencia, sa Sierra Bolyones o sa Hagna. Dayon, giorganisar ang Special Unit sa Bohol Area Command, gipanguluhan ni Major Nunang, aron sa pangita sa mga Hapones, kuyog sa Amerikanhon nga mga sundao.
Pipila ka mga Amerikanhon o Pilipino mga sundao nga matay in town sa ni sunod nga gubat sa dihang ilang naabtan ang mga sundawong Hapones. Ang pipila sa ka mga Hapones nadakpan ni surrender, wa na sila makasukol sa gubat. Ang gubat sa Bohol opisyal nga natapos Mayo 25, 1945. Hinautwa sa ni makalimti sa mga Bulanon. Kini importante nga petsa sa pagdaog sa mga Bulanon ug Pilipinong mga sundao batok sa mga Hapones. May 25, 1945. Katamis sa pagsuhid pagbalik sa kagahapon sa Bohol ug sa Subo nga for a change humanta gibuwang, humanta nagunay, humanta gibutaan sa panahon sa mga Katsila, finally nakamatngon sa katalagsaon sa puwersa sa pananghiusa sa kamapuslanon di ay sa pagtinabangay sa mga Subuanon, mga Bulanon, mga Litenyo, mga Negrense batok sa mga Hapones nga ni ulipo nato sud sa pipila ka katuigan sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Uban ni Dr. Iris diri sa Panglao sa Bohol, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig, pagsuporta o pagpaminaw. Sa atong panahon, dayong kilom-kilom.